Igay, dayan daw. Asa ko mga tayo gita, nagatabo na. Damdaman, dapat ito ulag ta. Hindi kay kayat na kano ni Franz kaya di Ako, takla ta, uy. Hmm. Anong rumorte ko na ito, adi pinakabilda na. Kabali mo tarta panunot mo no. Ano ba yung karude? Tao, abot-abot ta. Agad na lang siya madami. Tapos na ito nagatal ba yun? Adi na ikautong kang damak na eh. Weh! Maganda gatong na niya talaw. Dakil aja yun. Ito ako natikikit, bubutin mo ay. Super agatol tinagyan na niya. Taubo na. Katagdati sa rod. Bildat masih nga. Ay, tayo takla tao. Oh. Ning, niya, gikusay-kusay. Kasi ata saka mga nalengal ko sa ito kabayo. Nabildat na. Lah, nay, chinilas mo na eh. Kinilas ditan. Dakil mga tinga bildatin ni. Bigas day, dana ko duwa daw. Ay, badong pa. Ay, samram. Sabi mo tatalaba ate. Sa bado, napidamo badot to yan. Rio safe. Ding. Kita mo na ito. Ay, dami sa bato. Dami may sa Paris na tayo, matitagal alat mo yan. Delikado. Samot dinali at tuyag. Kita malaala mo ng sapatos tas kada bado kas kada. Ang ibabaunan na kanya rin ni Puruman. Bigata. Aduan, Kakaiba. kwata, kapo na da. Kapo. Kapo kan. Kimapo ko na dang rod. Igay, dayan daw. Asa ko mga tayo gita, nagatabo na. Damdaman, dapat ito ulag ta. Hindi kay kayat na kano ni Franz kaya di Oh, ako takla ta, uy. Hmm. Anong rumorte ko na ito, adi pinakabilda na. Kabali mo tarta panunot mo no. Ano ba yung karude? Diba? Bildat is the best. Matay ko anan. Ay, ko! Itudo ka, George. Pudaw kay ni oh. Ano eh? Dalo sa ato. Ay. Nakasultong pa. Nakasultong pa tatay ko. Nakadunay. Oo, ako bingan pa lang. Ganun mo naman. May lawlawa mo manay. Kapay ko sumad mala. Oo. Nakadunay, apay. Apay, nagpaid ko kala. Kaya din yung malaalanan sa. Dati siguro na rin ng lalaki na eh. Weh! Ano lalaki nga bilda tatay. Kapo ata, kapo. Basta mo lagi na alak. Ako nagpaid. Kala na. Ay winig sa bali ni ate may Sa sa balay, ata babae. bumilog ate may sa palapad. Sa bali talaga tinalaing ag kamultibildat ya. Oo. Nabiyag, mali. One. Yes, toy. Kapi ko mag-aal. Paadua ko. Anong rumor matiwa natin, mali. Naman ang. Sabi nagpaid ko kala. Nga na tay. Tay. Weh! Ginabiyag ate laim. Nananam. Uy. Panay sa mo. Ni? Short pa natin. Pamper sa. Pampers ba di? Ay, pinananam. Pampers. Ang gining. Ano si abot ni talo ni? Ni. No, daman ala ko na eh. Kaya nak. Basit. Ano bari natin. Di ka nga ko ay. Igid ko na ito. Okay. Ito niyo, galing. Oh, datalaw ni. Ginabit ata nga pang sidamo na. Talo. Yeah! Hindi ko lapit sa Ang pato, galapit ya daw. Okay. Patay ka ba mo kuya? Alay ko. Dari kita kalat tayo. Kasi tayo basay. Ang kargana din alak. Mori sa nasa lugsugan din. Ramay ko. Tangay, tangay. Naman ay. Sabi gini, talong abot. Katalong abot. Nagkabulig na tanda. Atoy daman nung mga kwa natin. Mariri naman ay. Weh! Maganda daw mapros na. May kasi dyan. Tarap lumala ya. Ay ko. Adong naman ka. Narigat lang ako ay. Narikap na ako. Marikap.
Sanay ka tinari ka pa rin. Ay, taki. Paano yung kayo? Pinaglulukmig yung malalam. Nalain ka talaga gumamat. Amamin sa paglayangam. Sanay. Kita si Wagla nga. Pero yung nakakidimata. Hindi ka sapatos sa ating Paris na. Da Paris na. Matintawa din ang panantay. Ito lantang. Pag-ibulbul na ka sa matatay. Oh no! Ito, nagkakwada, nagkadinada. Pada rin sa nato. Oh. Yatoy, nakal. Oh. Samba ko. Pag may sa uwas ka tanong, pupapalala. Dahil sing-sing. Dahil ah. Tikwa, tidayan na tikwa. Saksako. Bagka-tent sa tisakon, tanong ka. Huh? Hindi mo tapet siyak malala ko ang kargaan ah. Darabaw, kita pag-alangan eh. Talaga kas natibaat. Hindi ka na ako. Sumawang karga na ako. Hindi ko makasawa talaga. Alam. Isa mo ulitan. Ano Kada pa inig. Yan laki. Okay. Kapit yung kahalan niya eh. Nagpipalapis tayo ni kaning, hindi ka dumahalan. Datin ni, muna yung ating nga pangrabi tayo manin ah. Nga, Jay. Nansama po sa jayay. Yaki. Pero lang misbon eh. Nakikap ko lang kung misbon. Nakaduman anak yung karinan ko. Sana all. Oh. Aray, si Itma eh. Tay. Sakit. May nga dyan eh, dagununid dyan eh. Takaw, patay ko pikit kita. May. Huh? Ikaw wala kang pala ka-shampoo mati. Makaulag mga dyan. Ibitan. Tayo baka mapanit ka eh. Nagsangot kikwan. Bukayat to yan. Nay. Daya bayat to, yung kalsada. Gitu eh. Awan to yan. Ano Jay? Kalsada. Andito sang atap ta. Naglalaban na ba itatag? Isa duma. Kano naglalaban niya? Ay, basta ito, di tayo maabot-abot na makaring makalatay tayo agatol dyan. Agatol. Dagatol tayo. Taka, di abot-abot ito. Agatol lang sa wadol. Tapos tayo ito dagatol pa yun. Aji na ikautong kang tamak na eh. Weh! Maganda gatong nga niya talaw. Dakil aja eh. Ito ang natigigit. Super agatol tinagyan na niya. Hindi na lang. Di aja nagimakaw ka, limatik sama aja. Ako nikat pa galing-galing. Isakto nga raw doon. Malin to, hindi magamatak to eh. Nasakit mo tisikat. Lumakay ka na. Laki mo talaga ata. Hindi niya mang-angot. Angot di ko atan, pipisipin niya sa Karot ng tol. Angot ti 40 anyos pa yan. Black. Tigsa Big mo lang. style lang, big. Oo. Okay. Hey, ba't nakabagyo na? Tumudon sa pa eh. Tumudo ata, naspak tayaw. Dadayo pa'y pagawidan tayaw. Magnatayo pa'y Tangin na. tiko. Magnatayo pa'y tiko. Bagyo Tiplex na. ka daw, cities ka daw ka. Big Inlex. flex. Dine, may siguro dyan. Nadalong jay. Mandam mo. Uni-uni giling kalindaan. Sayang natin. Nay, at kami. Papasi daw gawin. Ni apay. Magkagit yung mga diyan ako. Nay, naman ay.